Another day, another blessing. Thank you, Lord. Niyan na po ko din sa akong mini ornamental garden. Wala pa nanubo ang ipamutang, oh. Time check. 7:45. I'm here. Magtanom na po ko ginagmay. Kada adlaw tanom ginagmay. Okay, magtanom sa ko kadyot. Ini akong itanong karon na flower. Iya pa. Pagkargaran to kas baril siguro. Kanin, ya pa. Tungal. Ayaw lang sa inyo. Nya na napayuta. Wala iskripan. Walang rabas ya pun. Wala, sayang lang. Sa graba sa kwan. Dito di kuar. Jadi kamu tuh. Pagagawas na dali ni kuan bukan. Kuman sempat. That's all for today. Thank you for watching. God bless us all.